Welcome to my vlog. Welcome to my home. Welcome to my mama. And si Papa, she's cellphone na. Si Rose, nakita yung kamot. Pero wala siya pangot brush. Nasa ate diri. Nasa salat. Namin. Ayan, saba, Brad. Natin mga bulaklak. Ama. Ayan, dagkan kayo mga bulaklak. Napadot kahoy. Walang ni gamit yung papang kahoy. Naman sa 20. Natin mga kahoy. Ayan. Natin tas kayo ng kahoy. Natin mga bato. Di ta makaagi dito. Napadod bulaklak, tsada kayo. Papa ikog ni Rose. Ninidula ni Papa. Ay. Ngayon, doya si Papa. Ese. Nara. Nawa. Welcome to my vlog. Hi! Ayaw pa ba? Namanjit bulaklak. Napotol yung bulaklak. Napadod nga gamit kayo nga bulaklak. Napadod ni Paak ni Rose. Bulaklak. Napadod mga balay na mo. Nasad mga balay ni Rose. Nakita ang balay ni Zeus. Nasad mga kalingbeng. Diba? Naman yung kalingbeng. Natin mga flowers. Daghan kayo. Pero din ang mga basura. Baho kayo. Welcome my channel. Naman din si Missy. Ayun, siya nagsaba. Butiki. O kamal. Napadod ko telyo. Napadod buan. Telyo. Palayo ko nagi. Napadod basura ba kayo? Napadod. Kanun ni Rose ba ni kaon. Welcome my channel. Napadod si Mama, nibutang niyang ang kuan. Ako na hi. Hi. Welcome to my vlog. Video mi daw sa Papa. Si Papa, kakitiyan, uduyanan. Tiil ni Papa na kuan. Si Rose nag-ingkod. Nakita iyang ulo o iyang ikog. Welcome my channel.